kining isgutan ako ron mao ning Kristo sa Biblia ug ang Kristo sa mga saksi ni Jehova. Ang kaimportante dire mao ang pagpahibaw. Pahibaw-an na raman basta bahin sa doktrina sa religion. Ang doktrina nga pagka matay ni pagkatao ni Kristo mao ang usa sa sentro sa doktrina sa Christianity. Ang pagkatao ni Kristo sumala sa Biblia ug diri ka mobasa sa Mateo 2, si Kristo na tao nga buhi pa si Herodes. Kani si Herodes namatay og purbisi. Pagkamatay ni Herodes sa purbisi, gilig-on sad ni Josephus nga mao ang historia niadtong 1st century nga author sa The Antiquities of the Jews o Jewish War. Karon mao ni ang usa sa Kristo nga atong hisgutan kining Kristo sa Biblia nga atong timan-an nga tawo nga buhi pa si Herodes nga ang maong Herodes namatay niadtong 4 BC. Ang 4 BC pitsa nga namatay si Herodes gilig-on ni sa astronomy nga makita nimo sa The Antiquities of the Jews nga gi-translate ni William Whiston sa iyang libro nga The Works of Josephus, The Antiquities of the Jews, page 982. Nga diha makita nimo nga nagsugyot si William Whiston nga mabasa nato sa libro sa astronomy sa edisyon nga Latin. Makita lang nimo din ha, masuta lang nimo na sa page 982 sa Works of Josephus, page 982. Unya, ang 4 BC sumala ni Josephus nga hapit nang mamatay si Herodes na ay eklipse. Kanang eklipse mao ang gisusi sa astronomy. Ang pagsusi sa astronomy nasuta nga ang eklipse natabo Marso 13, 4 BC. Nga kanang 4 BC gipitsahan na sa Roma equivalent sa 4710 tuig 4710. Wa may BCE sa una sa Roma kaya ang BCE na imbento raman ng 44 AD. 44 AD na ang pag-imbento aning BC. Busa ang pitsa sa Roma 4710 nga mao ang pagkatabo sa eclipse 4710 March. Equivalent na sa 4 BC sa atong Gregorian calendar. Dinhi matino na nato na ang kamatayon ni Herodes 4 BC. Nga diri na namilit na si Herodes sa iyang kamatayon
Gitawag niya ang tanang mga tao ng mga Hudiyo o katupong mga sakop niya na dili mga Hudiyo o nag-ingon siya nga ang nakaparak nga siya mamatay nga dili hilakan. Muni ang sulod sa The Antiquities of the Jews nga hubad ni William Whiston. William Whiston sa Antiquities of the Jews. Sa ato pa nga kining Kristo sa Biblia na tao nga sa ako nang nasulti buhi pa si Herodes. Karon atong tukion sad ang Kristo sa mga saksi ni Jehova. Kaning Kristo sa saksi ni Jehova na tao og 2 BC. Kanining tuiga patay na si Herodes og 2 ka tuig. Usa na himugso ang Kristo sa mga saksi ni Jehova. Busa kining Kristo sa mga saksi ni Jehova lahi sa Kristo sa Biblia nga na tao nga buhi pa si Herodes. Ang Kristo sa mga saksi ni Jehova akong usbon na tao nga patay na si Herodes. Wa na Herodes atong 2 BC. Busa, makaingon ta nga kining Kristo sa mga saksi ni Jehova Antikristo nga mao karon ang gisangyaw sa mga saksi ni Jehova nga natawo og 2 BC nga dili mao ang Kristo sa Biblia nga natawo nga buhi pa si Herodes atong 4 BC. Mao nga ang atong pahibaw ang mga saksi ni Jehova nini sa kinsang nga mga religionist din nga dili saksi ni Jehova. Pahibaw na to mga saksi ni Jehova nga kanang ilang Kristo dili mao ang Kristo sa Biblia. O tawgonan lang na to nga ilang Kristo, Antikristo sa ato opposite. Lahi ang Kristo sa Biblia nga natawo nga buhi pa si Herodes, lahi pod ang Kristo sa mga saksi ni Jehova nga natawo nga patay na si Herodes o sa Antikristo. Tawgo na to ang Kristo sa Biblia nga mao ang Kristo. Ang Kristo sa mga saksi ni Jehova tawag na to og Antikristo. Karon matag iglesia nga dili saksi ni Jehova ato silang pahibaw-on kaning mga saksi ni Jehova nga kanang ilang Kristo dili mao ang Kristo sa Biblia. Unya muukab sila sa Biblia dili makatarong muukab pa sila sa Biblia nga pag suportar ana ilang Kristo nga natawo nga patay na si Herodes og 2 ka tuig. Kanang Kristoha nahuman na nahimo ng Kristoha sa mga saksi ni Jehova dito sa Amerika sa ato na lang assume na lang ta nga gihimo ng Kristoha sa mga saksi ni Jehova sa lamisa sa mga saksi ni Jehova sa ilang leader o ilahang tigpasibsib nga nahimo ang mga tao nga tigsangyaw ug bakak nga Kristo. Busa kibaw nato sila nga kining saksi ni Jehova naghupot og Antikristo. Muna akong saysay nga
aron pagpahibaw nga dili bagay ang mga saksi ni Jehova mosangyaw nga mo gamit og Biblia bahin ana ilang Kristo nga wa gilabot sa Biblia. Ug daghan na lang salamat sa inyong tagad na kay pangutana Brad. Oh, sige Brad, nakoy pangutanahan about sa imong gi-expose karon bahin sa Jehovah's Witness. Nga pangutana, na ba iglesia sa Christianity nga uyon ni ining pitsa nga 4 BCE nga tuig sa pagkamatay ni Herod the Great o 7 BCE nga mao ang pagkahimugso ni Kristo? Akong i-assume na lang nga ang Katoliko muuyon nini kining iglesia pero dili noon tanan muuyon tingali nini na membro sa Katoliko. Nga kining 4 BC mao ang pagkamatay ni pagkamatay ni Herodes. Kini nalig-on sa Biblia mismo sa Katoliko nga the New American Bible nga ang pagkamatay ni Herodes 4 BC ug ang pagkatao ni Kristo 7 BC. Wa man ko'y nabasa nga ang Iglesia Katolika o ang Catholic Church ning sukwahi nini. Busa mo assume ko nga na ay pag-uyon ang iglesia nga gitawag og Catholic Church sa aneng pitsa nga 4 BC nga namatay si Herodes o 7 BC mao ang pagkatao ni Kristo. Kini mao ni Kristo sa Biblia nga suportado mismo sa mga pitsa nga wa magka kanang nagkasinanto dili sa pitsa nga wa magkasinanto nga tong 2 BC nga mao pagkatao ni Kristo. Ang maayon tang buhaton sa mga saksi ni Jehova maghimo pud sila Herodes nga namatay og 1 BC aron makumpleto na lang yun ang ilang doktrinang bakak. Wa man sila kahimog Herodes nga anti-Herod pud unta, naghimo sila anti-Herod nga natawo og 1 BC. Pero timan ang tinuod nga Herod namatay katong unang Herod yun. Ditong Herodes nga title na lang nga gigamit sa iyang anak. Herod the Great ang akong gisbutan. Busa mauna ang akong masaysay o ginaot nga kamong mga preacher sa ubang religion. Pahibaw yun ninyo ng mga saksi ni Jehova nga kanang ilang Kristo dili mao ang Kristo sa Biblia or walay labot sa Biblia ang Kristo sa mga saksi ni Jehova. Tawgo na to ilang Kristo o anti-Kristo. Opposite. Kulugan good anti meaning opposite. Ito pa nga namatay ang Kristo sa Biblia, namatay nga buhi pa si Herodes. Pero ang Kristo sa Biblia si Herodes namatay 4 BC man. Ang Kristo sa mga saksi ni Jehova natawo og 2 BC. Napatay na si Herodes busa anti. Wa sila kahimo og anti Herodes nga natawo og 1 BC para complete na gyud unta. Daghang salamat. Ikaduhang pangutana, Brad, nganong
nakaingon man ka nga ang doktrina sa mga Jehovah is bakat. Unsay may imong gibasihan? Kaning pagsulti nila nga ang ilang Kristo na tao ug tubisi sa ila mismong pitsa. Why suportar sa history, wa ko'y suporta sa astronomy. Busa kini lig-on ning iya sa Katolik nga mga pitsa. 7 BC pagkatao ni Kristo, 4 BC namatay si Rhodes. Kay ang pitsa nga ibasihan din ha, ang ang pitsa man sa Roma nga 4710 Ang nga equivalent sa 4 BCE. Mao na ang pagkatao ni Kristo. pagkamatay ni Herodes, Pagkamatay ni Herodes. 4 BCE. Busa si Kristo, ang Kristo sa Biblia, namatay nga, wa pa mamatay si Herodes, nga duha ba ka tuig, sa wa pa mamatay si Herodes, na tao na ang Kristo sa Biblia. Dili tong Kristo nga namatay na si Herodes og duha ka tuig, sa pagkabugso, di na maong Kristo ha. Daghan ni Kristo. Daghan mga Kristo ron. Kristo Saksi Nyuba. O lain-lain Kristo. Ingnon ka na, apoy Kristo Rizal. Rizal Jesus Christ. Unsa ng mga termino. Basta, ang punto na ko diha, nga ang Kristo sa Biblia, o Kristo sa mga saksi ni Nyuba, nga dili nagkasinanto. Sa ako ng Diyos sa Usbon, nga ang Kristo sa Biblia namatay, na tao, nga buhi pa si Herodes. Nga si Herodes namatay 4 BCE. Apan ang Antikristo sa nga maong Kristo sa mga saksi niyo ba na tao nga patay na si Herodes og duha ka tuig sa pagkahimugso. Wa sila ka himo og laing Herodes nga mamatay og 1 BC para maklaro-klaro na gyud, klaro para ma gusto na lang gyud. Daghang salamat.